hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon, padayon kitang magampo nining ato karong misa alang sa pagkasulbad ug pagkahunong na niining pandemic nga COVID-19. Ato sang iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na karon sa mga nasod nga na ang gimayng kaguliyang tungod sa eleksyon sa madidto sa Amerika o hinaut unta magmalinaw ng ilang panaghihimong piniliay. Iyampo pod nato nga ato mga benefactors o mga donors nga unta hatagan sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Aron maandam tas pagsaulog dining santos nga misa, ato rong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ang ayang batunan ninyo ang hunahuna gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha kanunay kaniya ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugaling kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga ato sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsorio. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang akong panaad at ubangan kanila nga madlukon sa Ginoo. Ang mapaubsanon, mukaon hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo, magdaig kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta, mahindumdum o budangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod, muhapa sa iyang atubangan. Kay iyaha sa Ginoo ang kamanduan, ug nagahari siya sa kanasuran, kaniya lamang muhapa ang tanang mga nangamatay dinhi sa yuta.
Daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Alang kaniya magpakabuhi ang akong kalag o ang akong anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot na kaliwat, suginlan unta may tungod sa Ginoo, aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan nga wala pa mataw sa katarong nga iyang gipakita. Daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw o Ginoo. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kan-anan nakadungog niini og miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Si Hesus miingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako giyuta o kinahanglan nga susihon ko kini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako liba kaparisan nga baka o paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua nga dili ako makatambong. Og ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini mipauli ang sulugoon o gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon og miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa mga kadalanan o kasuok-suukan sa lungsod ug dad-anganhi ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuman na ang imong sugo apan may bakanti pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan og sa kasuok-suokan nga gawas sa lungsod og paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ganahan mo motambong og kumbira? O imbitaron mo og kumbira, balibad o motambong? Depende. O wa ka kauyon or naa kay imong priority, di jud ka moadto. Ang Ginoo kanunay nag-imbitar nato sa iyang kumbira. Kanang kumbira, kalipay na siya. Kalipay ba? Hudyaka, panagtipon, kaon, inom, kalipay. So, pwede na tong ingnon nga ang Ginoo sigig imbitar aron ta malipay.
Nya kung di ganita mo sanong sa iyang invitation, ang iyang kalipay nga giandam para nato, iyang ihatag ngadtos uban. Nya kita nga ni balibad sa Ginoo, din agyod malipay. Mao na kanang mga taong siging supak sa sugo sa Ginoo, tanawang ilang mga naong ratulon, kusmuron, masukanon, di ba? Saban, agree, disagree. Mo na siya. Nya kamoron, kumusta man? Sige mong sanong sa invitasyon sa Ginoo? Or sige mong sunod sa inyong imbitasyon? Kanang imo bang personal invitation sa maring nakapalit kog yuta, nakapalit kog baka, bag-o pa kong gikasal, mga excuse na to ba? Naman gani uban, wa pa dir di sa ko kasimba kay naghaya pa manggod sa among balay ang akong ugangan. Nako, angayan unta kang musimba kay na may haya didto. Di na hinoon. Birthday manggod nako mo nang di lang sa kumusimba kay daghan ko rog bisita. La, patay ka diya. Daghan kitag excuse, no? Pero mas kaning simba, okay ra ni. Ang simba kay di man kayo ni siya personal nga invitation. Kanag yung imbitaron kas Ginoo pag-ingon nga pasudlas inyong balay ang way balay. Unsa may excuse nimo ana? Kasagaran, uy, mangawat pa lang na. Uy, wag ko kailaan na. Maingon din Ginoo, wa man ka mo pasulod aning tao nga akong pasudlon ta sa inyong balay, wa sad ka mo pasulod nako. Kay unsay imong buhaton ngadto sa labing ubos, mao man sa imong gibuhat nako. Kuhaon des Ginoo gikan nimo ang imong kalipay. Munang sige na lang kag kahadlok anang mga tao nga kawatan, tulisan, di na jud ka mahiluna ana nila, hadlok jud ka. Kamo wa mo mahadlok ana kana mga kawatan, mga tulisan, wa mo mahadlok. Mao na. Kay naa man kay imong kaugalingong programa, nya di man ka mudawat sa giingos Ginoo, pasudlas inyong balay ang way balay. Kung dunay mangawat, ayaw nagbawia ang gikawat. Sugo ba nas Ginoo kadungog na mo ana? Nakadungog na mo wa. Kadungog nya ni sanong mo anang maong invitasyon. Wa, mao na, wa mo'y kalipay. Sige lang kulba, siging kuyawan. Kana ding invitasyon sa Ginoo di ay nga pasaylua lang nang nakasa og kapito. Ana, mo sanong mo ana. Or magsikag ingon, mag-anad sad na mag-anad. Tanawan ng tao nga di mo pasaylo, unsa magnaong, malipayon. Gakusmod lang naong. Mawagtang lagi imong kalipay. Kana sa ding giingon sa Ginoo di ay nga kanang imong mga butang o kanang imong kwarta ipanghatag ng tanan ngadtos mga kabos. Ana, musanong mo na. Di gyapon tanawan na mga hakog kay kwarta, igihan kay siyang yuta, igihan kay siyang balay sa iyang mga alahas. Unsa magnaong, malipayon. Kusmod gyapog naong. Mao na ang kumbiras Ginoo di as kasing-kasing gi celebrate. Nya once gani nga mobalibad ka, balhinon sa Ginoo ang iyang kumbira adtos lain. Mo na ikaw na lay gakusmod ang uban gasigig smile. Kung ang kanang imong anak magsigig siaw-siaw, unsa may imbitasyon sa Ginoo nimo? Unsa imbitasyon sa Ginoo? Imong anak ba sig siaw? Hibaw mo. Wa mo kibaw. Uy, kaluoy gud ninyo. Ang imbitasyon sa Ginoo nimo nga pakuyugon ka dihag siaw-siaw. Kay tanawar gud ang ilang gibuhat, di ba malipayon kay sila? Sagit-sagit, dagandagan, ambak-ambak, di ba kalipay man na? Unya ang kumbiras Ginoo kalipay man, nganong badlongon man na nimo nga malipayon na tayo, kuyog sa ilang kalipay. Pila kabuk ninyo ang mosugot ana? Mangusi, Ang tanawa imong naong inig pundos bata.
Di na siya mudagandagan, di na siya magsagit-sagit o katawa. Unsa man sa kagnaong? Kusmod. Nya unsa man siya gnaong? Gool. Di wa nay kubira. Gikuha nas Ginoo. Nya sige di kagyaw-yaw. Kamo sa kung sao mog sulti, maggahi gimog o, mga padlungon kay mong dagko. May pamatyon mo din hiya. Magsige sa tong ingong bata dito, may tag-ikay mauna, may tag-ikay mauna, may tag-ikay mauna. Mo ana tong bata imo man gibadlong. Kuyoging dagandagan. Di ba musamot nagkalipay? Di ba? Magdungan mog dagandagan, nya makapoy man ka, dungan sa mog pahuway, nya snacks dayon mo. Lipay ka ng bata, kay kuyog man mo. Nya moingon ka, ay di amde daghang hugasang plato dong, manghugas at taday. Ana, hugasan na dito siya. Unya huban ani mamanagan sa taday. Oh, nya ta duha tao man ani. Uy, di apa amde daghang abog, manlimpyo sa taba. Limpyo sa naap na. Human ani mamagduwa ta, o duwa ta. O masa duwa sad mo, ana. Di ba malipay yon? Nya kung ang imong bana nalipay siyang kabit, unsa may imong buhaton? Ayaw lang kuyugi, kay pangabit man to. Ayaw lang sa siyag pugni, pasaylua lang, nya higugmaa kanunay. Sige hilag honghong kada uli, nothing gonna change my love for you. Mo na gibuhat ni Kristo, nga matod pa sa atong unang pagbasa, nagpakasulugoon siya, og midawat, og nagmasinugtanon, hangtod sa kamatayon, ang kamatayon niya sa krus. Og tungod niini, matod pas unang pagbasa, gitagaan siyang taas kayong ngalan nga ang tanang binuhat sa langit, sa yuta o gilawom sa yuta, muluhod sa iyang tiilan. Tanawa ang mga mapaubsano na to mga santos, karon daghan kay mga tao magluhod sa ilang tiilan. No? San Lorenzo Ruiz, gipatay, gibugal-bugalan, pero daghan kaing magluhod sa iyang tiilan. Hindi tinood. Niya ka mo. Saman, musunod na mo sa mga santos. Kay una pa dir. Igo raman kong niwali god. Sunod mo, dungan ta. O di san mo musunod, bala na ta niya. Sige, mangnindog na ta. Mga igsoon, sanglit kabus man kita, mapaubsanon kitang mudangop sa Dios sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang kakabus, mupaligon sa simbahan, ug mudugang sa kadasig sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong nasod, makalingkawas na sa kakabos, pinaagi sa kahiusahan ug gugma. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, banhaw na sumala sa gisaad ni Jesus, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langitong Amahan, itugyan namo karon kanimo ang among mga kinahanglan. Dawata kini kay kinasingkasing namong gituboy diha sa gugmag pagtuo
pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibig niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan na iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod niining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni siya kanunay kun ato gyung paminawon og sundon ang iyang imbitasyon. So atong i-announce pag-usab, akong ipahinomdom nga nanatay misa karon sugod karong adlaw, nanatay misa sa alas 12:15 sa udto. Mao nang ipahibaw ni sa inyong mga kahigalaan, tiksi sila kung gusto silang mosimba ng orasa, simba sila dire. Nya matag human sa misa, do natay pangumpisal o katong gustong mo kumpisal. Nya unsa may timaan nga gusto mong mokumpisal, ni humans misa, lingkod la mo aning atubangan nga lingkuranan.
Aron iguman na mugso diri sa sakristiya, paliili na mog naabay galingkod, mo pakumpisal mi diri. Ug way galingkod, mamahaw mig diretso. Aron liyahay ba. So ana ha, kada humas misa nya dayon atong i-update ang atong love offerings. As of yesterday, ang ato nang nadawat nga mga namalit niabot na og 2,686. Gamay na lang kayong nahibili, no? 814 na lang kabuok. So, first come, first serve. Ganam na yun nagkagamay, hangtod mahurot na ginasiya. Ikahurot ana, yawa mo kapalit, looy kay mo. So, karon manindog ta para sa pagbindisyon sa mga kalag o sa final blessing. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon, mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Kaya gaway pagkapalong ipadanag mo kaniya hangtod sa kahangturan. So padayon tang magampo sa atong mga misa sa mga kalag. So doon na pa mo'y mga mapamisahi nga mga kalag niya mahinomdo mo, pwede ra gyapon ninyo kanang padala dinhi ang inyong mga pamisa. Isuwat ba ninyo, ana ba na mga sobre, or kamo mga online parishioners, pwede ninyo pang ipadayon sa pag-message namo ang mga kalag nga gusto ninyong pamisahan nining sulod ining buwan sa Nobyembre. Kay padayon tang magmisa para nila sa tanan nato mga misa nining bulana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.